Ay gabi sa tanan. Makasusubo pamalandungon mga igsoon nga ang atong sa kaigsoon. Una lang pamahulay nato. Kini nga pangitabo, kini siya kapasidaan na samtang mga buhi pata nagkinahanglan din ta mapakabaton sa kinabuhi sa atong Dios. Ug kun nakabaton naman gani ta niining kinabuhi nagkinahanglan ta nga magmatinumanon ug magmatinud-anon sa atong pagpangalagad nga sa atong Ginoo. So isip mga Kristohanon, wala ni nagpasabot ba nga maayo na ang atong panginabuhi. Mga igsoon, nagkinahanglan pagyapon ta nga magpadayon nga mududot sa pagpangalagad nga nasa atong Ginoo. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga unta mahimo kining pagpasidaan nato na kita magpapadayon ug mulahutay diha gayud sa atong iglesia kanang pagkinabuhi. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga na-enjoy lang nako ba sa basahon sa Juan mga igsoon, sa Juan kapitulo 16 bersikulo 8 nagingon dito mga igsoon na Amen. Juan kapitulo 16 bersikulo 3. Ug niinigabot niya, tutuhon niya ang kalibutan bahin sa sala, ug bahin sa pagkamatarong, ug bahin sa paghukom. So dunay tulo ka punto nga giingon diri mga igsoon. Una, bahin sa sala, ikaduha bahin sa pagkamatarong, ug ang ikatulo mao ang bahin sa paghukom. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga nasayod sa nga kitang mga tao matod pa sa giingon sa unang namulong ganina nakabsan ta sa himaya sa atong Dios. Then kani ang igsoon nagisgot sa Roma 3:23 kay nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. So dahil ko na atong Ginoo nga wala di bisan isa nato nga makaingon nga ako wala ko'y sala. Kitang tanan mga igsoon nakasala ta ug nagkinahanglan ta nga mapabalik nga nagayod sa atong Ginoo. Kung dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoo nahimutang napabalik nga nasa atong Ginoo. Kung dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga tingali nakakuanto ba kinsa mong gyud ang tinubdan sa sala. Kinsa mong giday ang sinubdan niining sala mga igsoon. So kining sala gihilagwayan ni siya ni Adam. Men mga igsoon kitang tanan kaliwatan ni Adam. O kita mga nakabaton ta niining kinabuhi ni Adam diha kayod sa daang pagkatao natong mga igsoon. So dahil ko na atong Ginoo nga nagisgot sa Juan 8:44, iya mo sa inyong amahan nga mamangyawa ubot ninyong buhaton ang mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad sa sinugdan ug wala mubarog diya sa kamatuoran kay wala may kamatuoran diha niya. Kung mamakak siya, isulti niya kinigikan sa iyang kaugalingong nabatunan kay baka kun siya og maoy amahan niini. So dahil ko na atong Ginoo nga bisan usa nato dili kita makaingon nga wala ta nakapamakak. Pero kanang mga buhata mga igsoon dili na tungod kay gituyon nato. Wala na to natuyuan ang makak ta. Bisan kanang mga bata karon wala na nila tuyuan ang makak sila. Tungod na mga igsoon kay dunay sala nga nagpahipi nganhi sa atong sulod. Bisan-isa nato dili ta safe, dili ta wala ta maluwas niining sala. Mao nagkinahanglan ta nga magpabalik nganha gayud sa akong Ginoo. So ikaduha mga igsoon, kitang tanan gipanganak ta diha gayud sa diha gayud bisa kanas pinaagi ni Adam. So ang atong unang amahan mao si Adam, mao nagkinahanglan ta nga mabalhin, nagkinahanglan ta nga ma-transfer gikan sa kinabuhi ni Adam which is ang masalanon nga kinabuhi ngadto gayud sa kinabuhi sa atong Ginoo. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga pinaagi gayud sa pagkamatarong sa atong Ginoo mahimutang mapabalhin gikan sa sala ngadto gayud sa pagkamatarong. So ikatulo mga igsoon kay tungod gipanganak man ta ni Adam, kitang tanan gihukman na mga igsoon. So nagisgot ang Juan 3:18 mga igsoon.
Na nagisgot sa Juan 3:18 mga igsoon nga dili mahinupman ang mutuo ngadto niya apan gihukman na ang dili mutuo. Kay wala man siya mutuo ngadto sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So bisan isa nato mga igsoon kung dili kita mutuo nga na sa atong Ginoo kadtong mga kaliwatan ni Adam men gihukman na daan sa atong Ginoo. Bisan wala pa mibalik ang atong Ginoo pero gihukman na silang daan. Pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoo. So sa ikaupat mga igsoon, kitang tanan. Men, gipanganak ta all born to die in sin. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon, sa Juan 8:21, busa niingon na sa siya nila mo pahawa ko og mangita mo nako og mga matay mo sa inyong mga sala. Dili mo makaadto sa akong paningingnan. So pinaagi day sa sala nga akong nabatunan mga igsoon. Kining sala mo'y magdala nato sa kamatayon. Pero wala niya pasabot mga igsoon nga makasasala ta mong namatay ta. Kundi mga igsoon tungod sa sala nga nisulod ganhi nato. Mao ni nagdala nato nga kitang tao mga matay gayud. Kitang tao moabot gayud sa kamatayon. Mao day ko na atong Ginoo mga igsoon. Men dili ni negatibo nga butang. Men dili ni maot na butang mga igsoon. Kay sa ikaduha mga igsoon, wala man nagtinguha ang atong Dios nga kitang mga tao iyang pagahukman. So ang linaw nga kalayo mga igsoon, dili man ni giandam alang natong mga tao. Wala ni giandam sa atong Ginoo aron diay nga padulgan natong mga tao. Kun dili kaning hukmanan mga igsoon alang dayni ni Satanas. Pero doon na magbi mga tao nga dili kayod mutuo sa atong Ginoo. Mo nang dalon uban ni Satanas kadtong mga tao nga dili mutuo ngadto sa atong Ginoo. Men kay tungod dili man buot ang Dios nga kita pagahukman, mao nagisgot ang Juan 8:24. Men busa niingon ko ninyo nga mga matay mo sa inyong mga sala. Kay kung dili mo mutuo nak nga ako mao mga matay mo sa inyong mga sala. So dahil ko na atong Ginoo nga nagkinahanglan kita nga maluwas niining kamatayon mga igsoon. Men unsaon man nato pagkaluwas niining kamatayon? Ngani daghan ang mga tawo nga gingon ba nga once mamatay na ta, wala na tapos na ang tanan. Wala na yung mga problema, murag giisip na to ba nga ang kamatayon mao'y kinalabihang gahom ngani sa kalibutan. Pero mga igsoon, men dunay usa ka gahom nga makabuntog, makapildi, makaputol sa gahom sa kamatayon mga igsoon. So gipangimatudan kini sa atong Ginoo pinaagi sa iyahang pagkabanhaw. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon nga nagisgot sa Juan 3:16. Men kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron dili malaglag ang tanang mutuo ngadto niya kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. So dili gay maot nga butang mga igsoon. Even though dunay kamatayon nga naghibing kanina tong mga tao, pero duna diay kinabuhi sa atong Dios nga magdala nato diha gayud sa kinabuhing walay katapusan. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga nagkinahanglan ng diay ta nga mutuo nganha sa atong Ginoo. So tingali sa kinabuhi nato sa daang tao, sa kinabuhi nga nabatunan nato pinaagi ni Adam, doon na kini kinutuban, pero tungod namatay ang atong Ginoo alang ta mapasaylo ug alang ta matubos mga igsoon, doon na nay kinabuhi nga maambit ganin nato nga mo'y magdala gayud sa kinabuhing walay katapusan. So dahil ko na atong Ginoo mga igsoon nga kitang tanan, men buong kita nagtinguha kita nga makabaton niining kinabuhi. Even though mamatay ang atong lawas, pero dunay kinabuhing walay katapusan nga dili ni alang sa atong lawas, kundi alang ni sa pagpaymulos nato nga nasa atong Ginoo. So sa ikaduha mga igsoon, men pinaagi sa kamatayon sa Ginoo ngadto sa cross. Men Christ come to die on the cross to fulfill God's righteous requirements. So naghisgot sa Juan 3:14 mga igsoon, ug maingon nga giisa ni Moises ang bitin didto sa pamingawan, maingon man sab iisa gyud ang anak sa tawo. So kana day
kamatayon ni Kristo sa krus, mga igsoon, hulagway na siya sa daang tugon. Nga katong pag-isa ni Moises sa tumbagang bitin, may nangaluwas ang iyang mga katawhan, nangaluwas ang katawhan sa atong Dios. So katong pagkalansang ni Kristo sa krus, mao ito'y palagianan aron ta nga maluwas, mga igsoon. Pinaagi niya atong kamatayon, dunay pagkabanhaw nga mao'y nagpaambit sa iyang kinabuhi nga hinatong mga tao. Sublahan kita mga magtutuo ni Kristo kay nakabatunta niini kinabuhi sa atong Dios. So kining kinabuhi ang mga igsoon, men dili ni alang niya tong mga dili motuo, kundi atong mga magtutuo nakabaton gayud sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ngani mga igsoon, wala lang iko nga nakabatunta sa kinabuhi sa atong Dios, men nahimo pagitang mga anak sa atong Dios. So ganina giisgutan nga kita mga anak ta sa daang tao, mga anak ta ni Adam, pero mga igsoon, tungod sa kinabuhi nga atong nabatunan, tungod ni ining kinabuhi nga gipaambit sa atong Ginoo, we are no longer children of the devil, we are no longer children of Adam, but children of God, mga igsoon. So dahil ang atong Ginoo nga mga anak na takaron sa Dios, men mga igsoon, nagkinahanglan kita nga magmalipayon kay tungod nakabatunta ni ining kinabuhi. Sa dahil ang atong Ginoo, mga igsoon, nga apan alang niya mga dili magtutuo, men katong dili mga magtutuo, sila gayutong moban sa hukmanan ang giandam alang ni Satanas. So gisgutan sa Marcos 16:16, mga igsoon, nga maluwas ang mutuo ug magpabautismo apan hukman ang dili mutuo. So katong mga dili mutuo, mga igsoon, sa kamatayon sa atong Ginoo, sa iyang pagkabanhaw ug ni Ginoong Hesus mismo, men pagahukman to sila sa silot. So dahil ang atong Ginoo, mga igsoon, men kita ang tanan nga naa diri, men nakabaton na kita niining kinabuhi, nakabaton na ta niining kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoo. Sa dahil ang atong Ginoo, mga igsoon, bisan duman sa niining ng mga kamintanga, men nagkinahanglan nato makita, mga igsoon, ba nga bisan duman sa mga negatibo nga mga sitwasyon, nagkinahanglan ta nga muduol nga na sa atong Ginoo. So dahil ang atong Ginoo, mga igsoon, sa the book God of Resurrection, mga igsoon, men nag-isgot diya, mga igsoon, ba nga if indeed our outward man is decaying, yet our inward man is being renewed day by day. For our momentary lightness of afflictions works out for us more and more surpassingly an eternal weight of glory. So, basahin natin sa Cebuano, mga igsoon. Unang Korinto, versikulo 1, Kapitulo 1, versikulo 9. Sa pagkatinuod, kami mismo dunay tubag sa kamatayon sa among kaugalingon, aron dili namo ibasi ang among pagsalig sa among kaugalingon, kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga minatay. Dahil ko ng atong Ginoo, mga igsoon, sa unang Korinto, ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 1, versikulo 16 ug 17, busa wala mi magkaluya, kundi bisag nagkadunot ang among tawo sa gawas, kamulong gibago adlaw-adlaw ang among tawo sa sulod. Kay ang gaan nga kasakit namo nga daklit lang, labi pagyon nagbuhat alang namo ug walay katapusang gibug aton sa himaya. So dahil ko ng atong Ginoo, mga igsoon, nga tingali makasusubo alang nato nga kita mawadan sa atong hinigugma. Busa, mga igsoon, nagkinahanglan nato makita nga kining mga negatibo nga mga butang nga moabot nga hinato, men gipahiluna ni sa Ginoo aron ta nga makaduol nga naniya. So dahil ko ng atong Ginoo, mga igsoon, nga nahimo pud ni nga opportunity alang nato nga kita makadugtog nga nagayod sa atong Ginoo. So dahil ko ng atong Ginoo, mga igsoon, nga unta makita nato nga tanang mga panghitabuon gimbutan ni sa atong Dios. Men alang ni natong mga magtutuo aron day kita mahimong motubo sa kinabuhi. Sa tingali, mga igsoon, ba nakapangutan nata nganong nagkinahanglan pa man nga mag-antos tang mga tao. Men tingali ang mga una-una sa mga dili magtutuo nganong duna may kasakitan, nganong muagi man ta sa kasakitan.
nganong muagi man ta sa pag-antos, nganong muagi man ta sa kamatayon. Tingali po, dunahuna na itong mga magtotoo nga nagristuhano naman ako, nganong nakinahanglan mangyapon nga mo antos. Busa mga igsoon, gisgutan sa atong igsoon bang dunay mga butang. Di ay mga igsoon, alang ta, nganong nakinahanglan ta muagi sa mga pag-antos. So mga igsoon, apan sa iyang pagduol nga nasa itong Ginoo, nakita niya mga igsoon nga ang kinasang-ang tumong di ay sa atong mga pag-antos para dayni sa pag-accomplish sa walay katapusang tuyo sa atong Ginoo. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon, nga bisan pa man ang atong kaluyahon, ang atong mga pag-antos, ang atong mga kasakitan, bisan pa man kining nahitabo sa atong igsoon, alang dayni sa pagtuman sa walay katapusang tuyo sa atong Ginoo. So dunay tuyo ang atong Dios mga igsoon. Men unsa may tuyo niya? Makita nato mga igsoon nga ang atong Dios sa daang tugon, nakita sa mga Israelino, nakita sa mga katawhan sa atong Dios nga ang atong Dios buhi nga nagalagad ni at buhi nga nagbantay, nagsunod sa mga katawhan niya. Busa mga igsoon, nakadaig ug nakapasalamat si Apostol Paul ba sa iyang experience nga nakita niya nga dili lang igo nga ang Dios nato buhi nga naguban nga ni nato, kung dili mga igsoon ang Dios niagi siya sa mga kahikayan, ngani niagi siya sa pagkabanhaw aron day makita nato mga igsoon nga bisan pa man sa bisan unsang mga sirkunstansya, men mahimutang maka-overcome sa mga butang nga atong giatihan. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon, kining mga pag-antos nga atong magian alang dayni sa tuyo sa atong Ginoo. So gisgutan diri mga igsoon, that purpose has been revealed to us through the scriptures, but it can only be realized in us through suffering. So dahil ko ng atong Ginoo nga tanang kamatuoran di pa hatag na sa atong Ginoo pinaagi sa kasulatan, pero masinagin nato, mapahimoslan nato ug ma-realize nganhi nato mga igsoon pinaagi sa mga pag-antos nga atong magian. So kanang mga pag-antos nga atong magian alang mana nga ma-realize ang kamatuoran nga nato mga igsoon. So dahil ko ng atong Ginoo na ang realization involves an experiential knowledge of God, not only as the living God, but also as the God of resurrection. So ang atong Ginoo mga igsoon, dili lang siya buhi nga Dios, kundi siya pod ang Dios nga niagi sa pagkabanhaw. Siya ang Ginoo nga niagi sa pagkabanhaw. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon nga ang mga kasinatian nga atong nagian, men kanang mga pag-antos, kanang mga paglutos, isa naman ang nagian nga ato karon ang atong kasubo, men mga igsoon, evidence ni siya nga atong Ginoo dili lang siya buhing Dios, kundi siya pod ang naglihok nga Dios nga niagi sa pagkabanhaw. So dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon, kung wala daw, kung dili daw tinaw alang nato ang kalainan sa buhing Dios o sa Dios nga niagi sa pagkabanhaw, men mga igsoon, nakulangan ta sa pagkapita nato nga nasa atong Ginoo. Nga naginahanglan pa ta nga mududot ug duol nga nasa atong Ginoo mga igsoon. Men dahil ko ng atong Ginoo mga igsoon, men naginahanglan gyud nato nga hinumduman nga tanan nga mga pag-antos. Men nagtugot man sa atong Dios nga makaduol ta ana niya ng mga sitwasyon. Ngani mga igsoon sa bersikulo nga gibutang diri sa tarp mga igsoon ba sa Philippians 1:21, men nga for to me to live is Christ and to die is gain. Men ganun nakadeclare man si Apostol Paul anang butanga nga ang iyang kinabuhi alang sa atong Ginoo ug ang iyang kamatayon kaayuhan alang iya. Kung tarong nga mga tao karon mga igsoon dili gid na moingon nga kaayuhan ang kamatayon, pero tungod mga igsoon nabuhi ta nga nasa atong Ginoo, maka-declare gid ta nga ang kamatayon alang nato kaayuhan mga igsoon. Kay nganuman tungod kay napadayag man si Kristo pinaagi niya ng mga sitwasyon na. Men ngani karon mga igsoon, nahimo pud siyang opportunity aron ta makapamulong may tungod niini mga igsoon. Men mga igsoon, imuon gyud natong opportunity tanan nga mga pag-antos nga atong magian aron diay nga magain nato ang atong Ginoo. Men dili gid nato pugutan pa nga moagi ta sa mga pag-antos, moagi ta sa mga kasakitan, moagi ta sa mga
persecute mga igsoon nga mura ra gulay na hitabo. Mga igsoon, men himuon nato ning opportunity nga makaginta ug dugang Kristo nga ni nato mga igsoon. Men nagkinahanglan gid natong makita nga tanan nga mga experiences nga atong magian alang man ni sa pagsuman sa tuyo sa atong Ginoo. Ngani mga igsoon, nagisgot sa Roma. Roma 8:28, ug nasayod ta nga masig katabang ang tanang butang alang sa ikaayo sa mga nahigugma sa Dios, sa mga gipanawag sumala sa iyang tuyo. So tanan nga mga panghitabo nga nagian atong mga igsoon, men alang dinhi sa ikaayo. Men alang dinhi sa atong pagtubo. Men alang ni siya sa atong pagkatukod nga nagayod sa atong Ginoo. Kung daygo ng atong Ginoo mga igsoon, ngani bisan pa man siya ang atong Ginoo nakahilak siya. Pero mga igsoon, wala ni nagpasabot nga magpabilinta ni anang emotions. May okay lang nga mohilak ta mga igsoon. Pero nagkinahanglan ta nga magdaig, magkinahanglan ta nga magkalipay uban sa atong Ginoo. Men daygo ng atong Ginoo mga igsoon nga sa tanan natong maagian. Men dugang pagitang pudot-dot nga nasa atong Ginoo. Men iampo gid nato mga igsoon nga sa mga circumstances, sa mga situation nga atong maagian. Men nagiin gid nato si Kristo. Men iampo gid nato mga igsoon nga mahimutang bukas nga nasa atong Ginoo. Aron di ay nga mga pag-antos nga atong maagian, magagiin tag dugang Kristo nga ni nato mga igsoon. Kung daygo ng atong Ginoo mga igsoon, before mutapos ning gabi una, nagkinahanglan kita nga muampo nga nasa atong Ginoo. Nagkinahanglan kita nga mubukas nga nasa atong Ginoo. Nagkinahanglan kita nga magpapuno niining Kristo mga igsoon aron day nga pag muatubang na ta sa atong hukmanan. Men mga igsoon pag muabot na ang kamatayon nga ni nato, men wala na tay problema atubangan sa atong Dios. Men kung doon na tay pagtubo mga igsoon, men kung itubo na ta sa atong Kristohanong pagkinabuhi, men pag-abot, pagbalik sa atong Ginoo, makadawat yun ta sa reward nga buot yatag sa atong Ginoo. Kung daygo ng atong Ginoo mga igsoon, kita ang mga Kristohanon nagkinahanglan kita nga magkapabilin, magmatinumanon ug magmatinudanon sa pagpangalagad nga nasa atong Ginoo. Men mga igsoon, nagkinahanglan kita nga mududot pagduga nga nasa atong Ginoo. Nagkinahanglan kita nga magpahimulos nga nasa atong Ginoo. Kaya aron pagpabot na ang kamatayon, men mga igsoon, magkalipay na tauban sa atong Ginoo. Men dili na ta moagi sa mga pag-antos, dili na ta moagi sa mga paglutos, dili na ta moagi sa mga paghukom mga igsoon. Kung dili na makapahimulos na kita sa tanang pagkamaw sa atong Ginoo. Sa daygo ng atong Ginoo mga igsoon, niini nga kagabion, nagkinahanglan gyud natong makita nga ang atong Dios kanunay naglihok ngani sa atong sulod. Men nangita siya higayon nga makabuhat siya ngani sa atong sulod mga igsoon. Men sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi tingali nanuktok ang atong Ginoo. Men nang nihungong ang atong Ginoo sa atong sulod. Men nagkinahanglan lang ta nga muduol nga niya mga igsoon. Nagkinahanglan lang ta nga mubukas atong tibuok nga pagkatao. Tugutan nato nga makabalay si Kristo ngani sa atong kasing-kasing. Men pinaagi niya na mga igsoon. Men ang pagtubo musunod na gitna sa pagbukas nato nga nasa atong Ginoo. Madaygo ng atong Ginoo mga igsoon, niini nga kagabion, makadaigdag makapasalamat sa atong Ginoo nga sa mga sitwasyon, ma-negative man o ma-positive, may mo giting opportunity alang nato nga makaduol ta nga nasa atong Ginoo. Nga makapahimulos ta sa atong Ginoo mga igsoon. So, biliras guru taman. Amen.